Naangol ang duha ka mga driver sa managlahing trailer truck human madisgrasya sa Marilug District, Davao City kagahapon sa buntag, Hunyo 3, 2025. Unang nahitabo ang insidente bandang alas 9:25 sa buntag. Diin nagsubay ang trailer truck ang gimaneho ni Dennis Salagada Luis Adlaon, 36 anyos sa Davao Bukidnon Highway ug pag-abot ni ini sa kurbada nga padulhog nga kalsada sa sitio Pamuhatan, Barangay Marilug, Marilug District, Davao City, nawad-an kini og brake ug mitakilid ang trailer puno og saging. Paglabay sa halos usa ka oras, laing trailer truck ang nadisgrasya sa sitio Lanitom, Barangay Suwawan, Marilug District, Davao City. Gimaneho kini sa usa ka Jemuel Ginagaw Lugalan, 57 anyos. Sa investigasyon sa kapulisan, nawad-an gihapon og brake ang truck og wala na niini makontrol ang manubela og natumba. Nakadanyos pa kini og tricycle nga payong-payong nga nakaparking daplin sa highway. Parehong nangaangol ang duha ka mga driver.